Gipailawom na sa state of calamity ang tibuok probinsya sa Surigao del Sur tungod sa epekto sa pagtayog sa magnitude 7.4 nga linog. Atong sayro ng detalye na ini pinagi ni Argil Relator live manukad sa Barobo, Surigao del Sur. Argil. Sara, duha na ang natalang namatay tungod sa linog sa Surigao del Sur kung asa moabot na sab sa sobra 100 million pesos ang danyo sa infrastruktura kung asa sab ana sa more than 30% sa titibuk ang populasyon sa maong probinsya ang apektado sa linog. Busa, giaprobahan na sa sangguniang panlalawigan ang resolusyon nga ipaubos na sa state of calamity ang tibuok probinsya sa Surigao del Sur. Usa ka 76 years old nga nailang si Teresita Malbas Camila, taga Purokwan Sitio Malindog, Barangay Gamot, Barobo, Surigao del Sur. Ang ikaduhang natalang namatay sa linog, humanid at ugan matud pa sa natumbang konkretong pader sa ilang kwarto niadtong Sabado atul sa pag-igo sa magnitude 7.4 nga linog kung asa ang sentro sa Hinatuan, Surigao del Sur. Nadala pa sa ospital sa Barobo ang biktima, apan namatay ra sa banda alas 3 sa kadlawon. Una na nga gika-report nga namatay ang 30 anyos nga nailang si Kevin Paul Nombrado nga taga Bislig City. Humanad at ugan sa natumpag nga pader sa ilang banyo. Sa tibuok Surigao del Sur, ang lungsod sa Tagbina matud pa ang mo'y pinakadako og danyos sa infrastruktura. Nahagba ang parte sa atop ni ining ilang evacuation center. We have a total of 11,254 families affected po ng lindol, totaling to 45,430 individuals. As to the damages po, we activated right away po our Ardena team. Sa Santa Maria Integrated School, duha na lang sa 22 ka mga classroom ang magamit pa. Sanglit na nga danyos na ang school buildings. Gani, nahugno ang pader ni ining classroom ato sa sunod-sunod na aftershock. Nag-meeting kami with the faculty members kung ano yung magiging contingency plan namin. So, ni-come out na we are going to have the MDL muna po. Meaning modular yun? Modular distance learning po. Panawagan sa principal. Yung immediate, speedy na replacement of all the damaged buildings para po sa mga bata po. Nakakaawa po. Hinoon sa Hinatuan kung asa natala ang epicenter sa linog, balik sa normal na ang supply sa kuryente. Nibalik niya sab ang supply sa tubig sa sentrong bahin sa lungsod. Apan doon na pa'y mga lugar, labi na sa Sitio Tabok, Barangay Aquino, nga wala pa'y supply sa tubig, tungod na nga daot ang pipelines. Parayon pa kining gina-repair sa Hinatuan Water District. Ang pamilya ni Irene, nibalik na sa ilang panimalay. Apan dili gyapon sila pakumpiyansa sa aftershock. Okay lang talaga siya. Every time ko na gina-check kung may bita kasi talagang mag-evacuate kami. Anam-anam na sab nangabli ang mga establishmento sa sentrong bahin sa Hinatuan. Samtang 9:36 kagabi, gitay og nasab og magnitude 5.8 ang lungsod sa Kagwait. Nag-set up na og modular tent sa evacuation center ang LGU nga mao'y temporaryong kapasilungan sa mga residenteng namakwit. Sumala sa PDRMO Surigao del Sur, 237 barangays, kapin 116,000 ka magbanay o kapin 480,000 ka mga individual ang natalang apektado sa linog. Duha ang namatay o 17 ang samdan o kapin 100 million pesos ang danyos sa infrastruktura. Busa, giaprobahan na kagahapon sa sangguniang panlalawigan ang resolusyon nga ipaubos sa state of calamity ang tibuok probinsya sa Surigao del Sur tungod sa dakong epekto sa magnitude 7.4 nga pagtayog ug aftershocks. Sara, abiso ngadto sa mga residente nga parayong mag-igmat og mahimong alerto kay sumala sa FIVOX. Moabot pa sa duha hangtod 3 ka bulan ang mga aftershock. Karang latest gikan dinhi sa Barobo, Surigao del Sur. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.